Muna tanawan ninyo igsoon ang litag sa yawa. Himuon nilang katarungan, asa kuno mabasa sa Biblia, na sa human si Kristo na banhaw, misimba pa siya sa adlaw Sabado. Di ba igsoon ko, akan na siya is lansis na sa yawa, may gala igsoon. Timanin ninyo ni. Nganong si Kristo wala naman musimba, igsuon ko sa Dios, human mabanhaw. Unsay kalahian sa wala pa siya nabanhaw. Nganong sa wala pa siya nabanhaw, musimba man siya sa Dios. Ngano man, ang ngayan siyang musimba sa Dios, kay usa siya katawo. Tiban ina ninyo. Nganong si Kristo nagampo man sa Dios. Diba dito isun sa Getsemani? Nagampo siya sa Dios, kay doon na siya'y amahan nga mo ang Dios. Kay ang iyang kinabuhi sa kalibutan, dili Dios. Usa siya kaulipon, usa siya katawo. Muna kinahanglan siyang muampo sa Dios, kay siya ang Pangulo nga sundugon sa mga tao nga musimba ngadto sa Dios. Munang ang tao nga Kristo kinahanglan musimba sa Dios aron siya mahimong panig-ingnan nga ang mga apostoles musimba usab sa Dios nga gisimba ni Kristo. Ug nganong si Kristo musulod sa sinagoga aron sundon sa mga apostoles nga musulod pod ang mga apostoles dito sinagoga aron sa pagsimba sa buhi nga Dios. Ang pangutana, ilang gilajik sa panahon sa pagkabanhaw ni simba pa ba daw si Kristo sa simbahan? Wa na gyud kay mabasa igsuon ko nga si Kristo musimba pa nganuman kay sa iyang pagkabanhaw dili na siya tao igsuon nga ordinaryo. Wa gid sila kasabot nini mga igsuon. Dili na pwede si Kristo nga musimba dito simbahan kay si Kristo sa iyang pagkabanhaw nahiusan na niya ang iyang gahom. Iya nang gisulob igsuon ko ang iyang pagkadiyos. Oh. Kung imong nabantayan igsoon ang teksto nga nag-ingon sa diyang nabanhaw siya, di ba gunitan paunta siya? No? Apan mingon siya, ayaw una ako guniti. Kay wala pa ako nakaadto sa akong amahan. Timanin ninyo na igsoon nga punto Sa punto sa pagkabanhaw niya, iya na igsuon ko nga gisulob ang iyahang pagkadiyos. Nga naman, nabuhi na siya. No? Niuli na siya sa pagkadiyos. Dili na siya dapat nga makiguban pa sa tao nga musimba kay usa na siya kadiyos. Siya araw di mo kasabot anak may kala mag-isuna, no? No? Siya araw isuna, brother Ahab, binaot makasabot ka na isuon ko. No? Nganong si Kristo mga RCC paminaw mo mga CFD. Oh, wa ni mo ni isuon ko may baliton kay wa man lagi pud mo isuon ko mahibalo sa kamatuoran. Di po na mo mablame igsoon ko kay giilad man pud lagi mo sa mga pari mga igsoon. No, sumonang ato ang hinumduman mga higala mga kaigsoon na. Sumuni ang atong hinumduman na si Kristo wala na igsuon ko magmusimba sa panahon nga siya nabanhaw kay igsuon ko nabuhi na siya ug ang iyang pagkinabuhi sa iyang pagkabuhi dili na siya ordinaryo nga tawo kundili usa na siya katawo nga iyang gisulob ang iyang pagkadiyos. Usa na siya kagamhanan ug pwede na siyang mulutaw sa kahanginan. No? Kita nimo igsuon nga buhat uno, sa pag-adto niya sa langit nilutaw na si Kristo. Bit-bit ang iyang pagkatawhanon. Ngano man kay gisulob niya pagkadiyos niya munang dili na pwede nga makiguban siya sa tao kay siya ang Dios ug siya ang dapat simbahon. Mao na igsuon ko nga sa dihang nabanhaw si Kristo wala na gyud niya igsuon ko gibadlong ang mga apostoles. Ngano man iya na ganing gipamatud-an nga ang Dios ang amahan inyo nang nakita. Tanaw So diha sa iyang pagkabanhaw, iyan nang giproclaim nga siya usa ka amahan, siya usa ka Dios, ug siya angay nga simbahon. No? Muna mga CFD taot nga magkasabot mo na migalekson. Ang kamo kanang inyong pangutana igsuon ko nga asa kuno mabasa sa Biblia nga tapos si Kristo na banhaw misimba pag Sabado, di na lagi na siya pwede mo simba igsuon dito sa Sabado. Ngano man kay dili na pwede igsuon ko nga mobalik siya sa ordinaryong pagkatao kay nabanhaw na siya. Usa na siya ka Dios igsuon ko. Tapos sa iyang pagkabanhaw, iya na nang gideclare nga ang nakita ni Tomas igsuon ko mao ang amahan, mao ang Dios, mao igsuon ang anak sa Dios. No? Giusa na ang iyang pagkatawhanon ug ang iyang pagka-Dios. So klaro igsoon, munang sayop ug binuang ang trabaho sa mga CFD nga ilang ingnon ta nga asa mabasa nga si Kristo misimba sa panahon sa iyang pagkabanhaw.
Wa nagiriko dia igsuon ko. Niya pa'y Paul Alima hilamiha ka butbuton igsuon ko matud pa niya si Kristo kuno na convert dito sa pagkadominggista. Ambot na lang niya mga klas tao igsuon.